Mga kasuginlan, basin isa ka sa nagatanom og prutas nga budding or grafting apan wala ka masayod niini. Kasuginlan, ang una nimong buhaton, imuha nga sutaon ug susihon kung ang imo bang gitanom nga prutas, grafting or budding man, kung aduna bay niturok nga salinsing ilalom sa iyang sinumpayan. Ikaduha, kung makita nimo nga adunay sinumpayan, imuha kining ikat or putlon sama sa kuang gihimo niining gitanom nako nga pungkan. Tungod kay kining mao nga miturok, usa kini siya ka native o posible kung unsa manang punuan anang imuhang gitanom nga budding or grafting, mao usab ang mahimong bunga puhon kung kana siya imuhang pasagdan. Ug basin mahibulong ka kung nganong dugay kaayo namunga ang imuhang budding nga gitanom or grafting nga gitanom, kana tungod kay wala ka makabantay nga ang miturok na diay sa imong gitanom dili na diay mao ang sinumpayan, kung dili usana ka native nga diin mao ang original nga liso sa imuhang gitanom nga grafting or budding. Kana lang ang ako ang mahatag kaninyo nga tips kung saon pagpropagate sa inyong mga gitanom nga sinumpayan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug God bless kaninyong tanan.